Bagong napiling mayor sa Cordova nga si Cesar Didoy Suan, opisyal nang milingkod sa katungdanan. Buhatan sa mayor gihawanan na sa kagamitan. Ani ang report. Pagpatong sa alas 12 ganihang udto, naglakaw paingon sa munisipyo si Cordova Mayor Cesar Didoy Suan uban ang bagong hepe sa Cordova Police, Police Major Michael Hingoyon, mga kaalyadong konsehal ug mga supporters. Silang tanan uban nga misaka paingon sa mayor's office diin gilibot ni Suan ang matag iskina sa iyang opisina. Wala na ang dakong lamesa ug ubang mga furniture sa opisina. Nagpabilin lang ang dakong plastic table, pipila ka office chairs, mga plaque ug duha ka dagkong tseke. Human as I am, wala ko nag-expect nga ingon ani ang mahitabo sa opisina kay ang ako magong naibaw-an, this is a government properties nga wherein dili ka pwede nga manguha inighawa nimo imog yung ibilin ang tanan nga mga properties sa government. Sa FB page ni Mayor Cesar Didoy Suan, gipakita niini ang mga hulagway sa nahitabong turnover kagahapon sa hapon, uban ang iyang transition team ug ang transition team ni outgoing Mayor Mary Therese Tuychu. Matud ni Suan, igo lang niyang gidawat ang mga dokumento apan ila pa kining susihon kung kompleto ba. So far gipanghatag nila kagahapon ang uban nga mga dokumento which we never sign sa gisign na namo kung unsa lang mga gipangdawat but wala pa gi-check sa ato ang part sa ato ang transition team. Gidasunan kini sa Municipal Local Government Operations Officer nga si Sheva Trixie Kauktoy. Kinsa mihulagway nga hapsayra ang turnover kagahapon. Inventory sa mga kaning documents and naiuban nga wala pero i-try lang na mo i-check later. Pero na-signan na, kaya ang signan ng inventory sa mga documents, gisignan na sa both mayors. Sa phone interview, gipasabot sa kanhi Mayor, Mary Therese Tuychu, ang tanang mga furniture sa opisina, personal niyang gasto, lakip na ang interior design niini. Busa igo lang nga iyang gida ang unsa may personal niyang butang. Dili sa kumukuha o dili ako uy, ngano ko ta kana na lang gid ako ang kuhaon sa kadaghan akong gi share sa mga resources na ko kwarta resources sa Portubanon kana na lang jud akong kuanon ako ang kawaton sa munisipyo. Okay. Og mangawat mangani ko lantaran day nga pangawat. Paita pud. No, until they can show me the receipt nga ilangan na then ako i-surrender. Matud ni Cho, atol sa panag-abot sa duha ka transition team kagahapon sa hapon, mi-walk out lang si Suan bisan kun wa pa mahuman ang turnover. Unsay angay i-turnover sa mayor's office, ako lang i-turnover. In fact, si Didoy Suan pamanggani ang ningkuan nawala na ning lakaw lang siya wa pa mahuman ang turnover. Ugma sa buntag, mupahigayon og inaugural speech si Suan atol sa inaugural session sa lungsod. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.